na, wala ka bagi kapoy. Higala kung ikaw nabudlay na sa pagpasa no Jerwel sa niya ng problema ha. Hunong og sampit lang bayaw ka bala ka, kay pulan pa nato ka na, kanang imong gidala-dala nga problema. Ayaw ug suko-suko diha, kay kami walay kalabutan ni ana. Ni anang imong gipasan sa abaga, kabadlungon mo sa una midangatnan. Sa imong pagkasiawan maunay resulta, mga tao sa imong palibot ayaw basola, kay kana tinuyoan gyud ni mo na. Nahinumdum ka pa ba sa mga panahon, mga pahimang nyo sa inahan sa imong pagkabatanon? Dunguli ug sayo ayaw tawon pagdugay, tuod man ni uli ka ug sayo sa buntag kay. Sa iskina ikaw ni tambay pa ug ni tagay, kinabuhi mo karon walay kapaingnan, walay paglaombay, ulahi ug ulahi na gyud lang imong pagmahay. Bisan mo sampit pa ka sa imong nanay, bisan pa ug magampo ug buntagay ang kahitasan, wala nay kaloy ug tabang nga ipadagayday. Maayo pay mo ambak dalang ka sa tulay para matapos na kanang kinabuhi mong giatay. Kay kung ikaw sa kalibutan pa magdugay, basin na apay madamay anang kinabuhi mong napuno sa pagmahay. Ang kalibutan dili maapektuhan sa imong pagpanaw, walay tao nga mo bati nimo ug kamingaw, walay makahinumdum sa imong pagkaamaw. Ug karon ka na ko nasuko ka ngano ug ngano ba, unsay akong mga nalito ug nasulti suginli ko na hay ko ugon sa to, kay akong isulti pagbalik udodro kanimo.